Sa dakbayan sa Talisay, Gipakita sa Disaster Risk Reduction and Management Team kung gi-unsa nila pagresponde sa mga PUI, PUM o mga ILIs na hulga sa COVID-19. Si Lian Sinkulan sa report. Kung nakadawat og tawag, diretso ang mga responders sa Disaster Risk Reduction and Management Office aron ipreparar ang pagsul-ob sa ilang protective equipment. Naglangkob kini sa N95 mask, face shield, overall suit, foot cover, gloves, hair cover ug uban pa. Matud pa nga kinahanglang matangtang ang mga jewelries ug kinahanglan usab nga limpyo ang naong ug nag-shave sa ilang bungot. Gisulob ang foot cover ug siguraduon gayud nga hugot kini. Ug dayon gisulob ang overall suit ug uban pa mga protective equipment, diin kinahanglan nga double gloves ug dayon hair cover ug ang N95 mask ug ang face shield. Ang identified na to PUM PUI nya i-transport needed to be transported sa facility, mao na siya ang buhaton na to. I-transport sila while we are wearing the PPE. Ilang sakyanan kinahanglan usab nga naka-off ang aircon ug abli ang mga bintana. Human niini kinahanglan usab nga sakto ang paghubo ug ang subsub usab nga pagdisinfect. Because dili lalim ang ilang gibuhat, no, aside sa alimuot, init, no, ang kakuyaw pod sa matakdan ka sa COVID-19. Uban ni Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisdak.